Okay, maayong adlaw katawang kabalo magbinisaya. So, atong niagi nga video nga among gipaambit sa inyo ha, akong gisgutan gi ng akong nasabtan kabahin kanos uh, silibrahon ang tawag og Passover. Pasko man ata ang hubad sa Binisaya. Pasensya wala pagit ko kahigayon og pangitag o, o Google Translate aning unsay unsay insakto nga hubad sa Passover sa Binisaya nga Pesak sa Hebrew unya unsa ni sa akong nasabtan sa Exodus 12 kay naa may duha ka panghitabo diha nga parihong nahitabo sa gabi unya kining isa makit-an sa bersikulo 8 sa uh, Exodus, kapitulo 12 na iyon diyang nahitabo ang pagkaon sa Passover sa gabi o sa 40, versikulo 42 ni hawa po sila sa Egypto sa gabi o ningon ang 22 nga di sila pagawas ni Moshi sa ilang balay sa ilang sa panahon sa ilang pagkaon sa ilang Pesach Passover so kung wala sila nagawas o sa 42 gabi po sila ning gawas sa Egypto, So dili pwede nga mahitabo siya sa isa lang kagabi kay ang isa kapanghitabo panghitabo dili ka pwede kagawa sa imong balay. Ang isa kinahanglan ka mogawa sa imong balay kay kinahanglan ka mahawa sa Ehipto. Okay. So pero unsa ni kagahapon among nakit-an nga naapoy ligon nga punto ang kining ga celebrar sa yung tag pizza sa bulan sa Abib kaya ang ilang punto anang alas 3 sa 14 namatay ang Mesiyas. So, kung memorial, pag sa iyang kamatayan, ang Passover o niyang magsilibrar na kadig sa gabi sa 14, uh, dili makatarunganon nga silibrahon niya mo siya sa 14, kawala, wala pa man daw siya namatay. Alas stress naman siya namatay. So, maunang ugnaghan pa uban nga mga rason nga ilang hiskutan nga maunang daghan sa kaisunan sa pagtuga silibrar sila labi na dire sa sa ni sa kinsi sa gabi kay pag hinumdom man daw na kamatayan so namastay siya anang alas stress sa 14 dayon dito nila selebrahon sa gabi ina sa kinsi ang uban pud anang punto sa kaisunan is anang utso giskutan nga ni kaon sila ka, ka sa, sa, unod sa Passover kauban ang gitawag og tinapay nga walay libadura pero kung tan-aw na to ang 18 ingon diha nga mosugod na kaugkaon sa tinapay nga walay Libadora, anak pang 14. So, unsa ang akong pangutana sa kung huna-huna, nga pasugudon pasugodon man taugkaon sa tinapay nga walay Libadora sa 14 padaan sa evening, unsa pa hubad ba diya sa iyong binisaya, palihog nalang kong sa Iksodos, Kapitulo 12, Bersikulo 18. Nga nung pasugodon man taugkaon sa tinapay nga walay Libadora anak 14, kung wala sila kung dili na mao ang tinapay nga libadura ang gikaon nila kauban sa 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 ni sa Passover lamb or Passover or meat o karne sa Passover o sa nating karnero kung dili na maoy rason nga nang kasungod ka sungod sa 14 tungod kay anang 14 sa gabiin nagselebrar na sila sa Passover So, nga naman, nga gibotang na diha, nga sugod pa sa 14, pakaunak ang nga walay libadura. Nga isa lain nga punto, paglantaon nimo ang 29, isa uh, Exodus, Kapitulo 2 si Bersikulo uh, 29, Nwebi, diha nga, ug anang pagkatunga-tunga sa gabi i, gi gipatay ang mga kinamagulangan ng anak sa Ibtuhanon. Okay. So, kung anang tunga-tunga sa gabi i, gi gipangpatay ilang mga anak nga kinamagulangan nga anak, hinumduman nato nga muni katapusan nga hampak nga giingon sa lubong kagaho ng makitaan sa kapitulo 11 bersikulo 1 nga kana na lang ang katapusan nga hampak pagkahuman an ang katapusan nga hampak ipagawas na niya ang katawan sa Ehipto. Sa ato pa niabot pa ang tungwa-tungwa sa gabi na apa sila sa Ehipto, wala pa sila kagawas. Now, paghuman sa tungwa-tungwa sa gabi, sa gabi, ang akong panubot kaadlaw na na siya ugdili na gabi eh. So, kung niingon ang record ni Moshi nga sa Numbers 33 verse 3, ni Hawa sila sa Pitsa unya o kung imong lantawon sa 42 sa, sa Exodus Kapitulo 12, sa, kung gabi sila ng hawa, so murag imposible uh, nga nagpatay anang alas dusi na apa sila o kaadlaw na, nagmaingon kag ni hawa sad sila anang anang kinsi kay mo ilang katarungan nga nihawa ra pud daw sila anang kinsi niya sa pagkatinod akong bana mo paghapon na, na iyahang baruganan niya ingon din siya nga ngit-ngit pa manggud nang so apil pa siya sa gabi eh. so kaya kaya daw ana silang kinsi nagkao silang pasover over ana pong kinsi silang hawa somewhere sa kaadlaw eh. tawagon nga nila og nice. okay so posible siguro pero ang ligon nga punto para sa kuha katong na matay siya alas stress eh, hinong dumani yung yang pagkamatay so ligon siya nga pag ligon siya nga katarungan mo ko huwag naghan panguban nga rason ni ilang gipresenta so ang ako na lang maingon ana is kung man unsa man gyud ang pagi nga sa atong labang kagahom ning mga botanga, iya ha man ning kapistahan dili man ni atuar unta ablihan niya akong kasing-kasing og -kasing, o iyang humukon para motubo kung unsa man gyud kung kanus man gyud niya ipasilibar okay so dili na nako na hisgutan na nga mga punto kay na ay lain nga punto nga akong hisgutan sa inyo karong adlaw okay so unsa ni <laughs> igang na diri gyud kay so good na among spring ana na anam na nakainit mag nilagpas na among winter okay so pasulod na sa, sa, para sa ko pasulod na sa spring okay So, So good ko maingon na ngano nga noong, uh, na, moingon dai ko nga sa pagka tinuod lang dili ko sigurado kung kabubuton ba sala makagahom nga ako ning hisgutan sa inyo ang mga butanga akong hisgutan karon kay nangayon ta ko sa akong banang ay akong palitan og okay, kining globe para unta makatabang sa akong pagpasabot sa inyo aning mga butanga pero hangtod karon wala pa niabot ang globe sa so, akong hunahuna sinyalis baka ni nga dili ni ipaistorya sa mga kawam sa sayang sa yung katawahan o gikan baka ka ni sa kaaway haron pugna ni mga butanga haron dili ni may balan sa iyang o dili lang to mas makatabang sa kuwa ang globe para mapasabot ni mga butanga sa inyo ha. Okay? So gikan ko naghimog English nga video, wala pa ay gayon ning mga butang dere, okay? Hoping makita nako akong kapangitaon. Okay. So, nagsug sa pagkatinuod lang, okay. Unsa ni? So, nagsugod ning akong pagduki-duki aning mga botanga, Ah, uh, ani siya. Nagsugod ni siya nganong nagtukit-tukit ko aning mga botanga. So, tuig 2013, masabta na siguro niya kung 2013 og di ko na ano no, dili binisaya. So, 2013 nagselebrar mi og kapistahan, ani nga kapistahan. Unya sa among kapistahan na ay bahin sa programa nga kining tawag og question and answer, pwede ka mangutana sa mga leader unya kung kinsa tong elder nga mas makapasabot sa imong pangutana, siya mo tubag sa imong pangutana. So isa sa mga pangutana nga nilutaw atong panahuna kabahin aning gitawag og BADAR Unya, ang tubag sa ilder nga akong nahinumduman, ingon siya nga, gabasihan nato ang spring equinox nga akong ipasabot sa inyo sa unahan. Okay. Una siya nga, ang pinakauna nga new moon human sa spring equinox, maunay atong new year. Okay. So, sikikan at pag mag over na, akong galantawon ang spring equinox. So, aning nga tuig, at bali ang ad, ang ang Shibat, ika ikaon na siya nga bulan sa kalendaryo sa atong labang kang paigda ko nga uh, kanang atong kalendaryo nga gisubay karon kalendaryo na nga gihimo ni Pope Gregory sa Roma unya gipugos na ni sa permerong emperor sa Roma nga si Julius Caesar nga ipagamit sa tibuok kalibutan ug kung kinsa ang mogamit og lain nga kalendaryo gawas ana patay kaya mo nang hinungdan nga nahunong og gamit ang kalendaryo sa tong labong kagahom nga diha ge ang kining atong tulumanon sa atong kasulatan ug ang nagpabilin karon nga atong kalendaryo kining ang uh, kalendaryo sa mga Romano okay so ah uh, unsan ni balik ta atong 2013 okay so 2013 motong naisgutan nga spring equinox ug so, gikan atong una na akong basihan ang spring equinox dayon so aning nga tuig ani nga tuig 2021 ang permerong uh, uh, new moon sa atong labong kagabi ika na siya sa iyahang kalendaryo ganan na siya og shibat sa Hebrew pero sa Romano nga kalendaryo nahitabo na at ang new moon adtong Enero katursi, uh, 14 dayon ang um, anang panahuna nangutan ko sa kumbana palihog dog susiha ang ang spring equinox in ko sa iya. Yan siya nga naman in ko nga gusto ko makabalo kung kanos ang new year haron makabalo ta kung kano sa ang Passover. Yan siya nga alayo pa kayo na. Kay ang iyahang style pagpangita sa kanos sa silibrohan ang kapistahan sa yun lang para sa iya kay mo adto siya sa internet tan niya ning website sa sa nga makita kakita siya og kining tawag og Jewish calendar And kung unsa ang istorya dito sa Jewish calendar mao na na iyahang sundon. Okay. So, direktang pag wala niya uh, gi-grant ako ang request. So, wala niya gi-baling-baling, wala niya gi Hangtod ni abot ang sunod nga bulan, nga ikadusi nga bulan sa kalendaryo sa itong labang kagahom, huwag nahitabo na sa Pebrero 12 sa, unsan sa kalendar sa atong kalendaryo karon kita og Roman calendar okay Unya nagsugod na og deklara ang mga uban sa kaigsoonan sa pagtuo uh, sunod bulan new year na katapusan na to nga bulan sa kalendaryo kay kadusi naman siya nga bulan unya sumala sa nabatasan sa kumbana, bana na din siya sa internet adto na siya sa website sa Jewish tan sa ilang Jewish calendar ingon din siya sa ko uh, new year na lagi sunod tuig uh, sunod bulan March 14 ingon siya ingon din ko, sa man ang spring equinox, so, research na po siya, ingon siya, March 20, ingon din ko siya, kung March 4, 20, ang spring equinox, nga nung gideklara nila nga new year, ang March 14, wala siya ikatubag sa kuwa, so, yan, gihimo, at siya sa YouTube, ngita-ngita, o mga explanation, presentasyon sa mga kaigsunan sa pagtuot, ug nakaabot siya sa YouTube nga among gitan uh, presentasyon sa isa ka igsuon nga dili daw basihan ang spring equinox sa new year kung dili equalax sa akong nasabtan sa pagpasabot atong igsuon sa pagtuongang ang equalax mo na siya ay kanang aktwal kanang adlaw gyud nga makaobserba ka nga na ay equal nga panahon sa adlaw ug panahon sa gabi eh ingon siya posible mahitabo sa March 12. Okay. So, gikan adtong panahon na kaysa pagka tinuod lang niabot na kog 39 ka tuig. Uh, 1981 pa kumbinsido na si akong papa sa ngalan nga Yahweh. Kapit na ngalan sa ako, ako na nang nasi sa inyuha. Then, pagka July 1982, nagpabatis po na ako papaaning nga pagtulunan pero sa pagkatinuod lang wa ko nakasabot unsa i BDR <laughs> okay so daghan so kahit abo, basta inana na, ako basta ginana na adto na sa tong ko ako nang iampo ug ako ipang pangutana siya nga pangutana nga pangsulod sa akong utok ug mao ni nga mga pangutana ang isulod sa akong utok kanus aman na mo si Librahon ang ang Passover aning tuiga naabay biadar aning tuiga unsa man ang biadar o ang pinakalisod nga pangutan nga pabalik-balik gid ko sa iya ha ngano man nga nay biadar ngano man nga, nga, nga dili man ta kada tuig gabi kada kada balay la kada ba every other tuig kan karon nga tuig sunod tuig wala karon nga tuig wala biadar sunod tuig nay biadar in ana ba ang biadar yung grabe nga pangutana og sa pagkalisod pa kaingon gid ko sa tong labaw nga labaw makagahom nga pwede hinahinayon ni magpasabot sa ako nga kanang makaabot gid sa akong level kay grabe gid siya kalisod ka sabton. Okay? Dayon ni abot ni panahuna nga ani iyang gi presenta sa ako. Ani. So ako nang kaingon sa inyo ha nga ang kalendaryo sa tong labaw makagahom gabasi sa bulan. So, ang isa ka tuyuk kung kini siya atong kalibutan, kung kini ang bulan, isa ka tuyokan sa bulan maunay isa ka bulan sa atong labang kagahom. So, akong gilantaw na asilay doha ka informasyon nga gihatag kabahin sa pila ka adlaw ang makahuman og tuyok ang bulan sa atong kalibutan. na nasilay doha nga gipresenta pero ang akong gituuhan nga atong gikinahanglan nun ani uh, atong paghisgot karon is kining informasyon nga gihatag nila nga 29 o tunga ka adlaw ang ilang hisgot na isa ka na isa ka information nga ilang gihatag pero dili na siya moy ma, basihan tungod kay ang atong kalubutan gatuyok siya sa adlaw so kaya ang gibasihan is bain 29 o tunga sa adlaw so kung 29 o tunga sa adlaong isa ka bulan o kung naay si ka bulan sa isa ka tuig mahitabo nga imo imo nang i times i multiply makakuha ra ka og 354 to o og 54 ka adlaw ra okay now karon kung atong lantawon ang atong balik isa ka tuig makahuman og tuyok Pasensya, pangita sa ko. Okay. Yara. So, muuni siya atong adlaw, muuni ang atong kalibutan, o ang bulan diri, makahumani siya o biyahi ang atong kalibutan, tuyok sa atong sa adlaw, muna siya gitawag o isa ka tuig, o makahumana siya o tuyok 365 and one-fourth days tulo so, ka gatos og 65 og upat one 4 may binisi sa so, 1/4? Masabtan na siguro 1/4, no? Og one 4 sa adlaw. Ang iyahang balik pag biyahe, palibot sa adlaw mo na isa ka tuig. Dayon gibahin-bahina siya sa kining sa Roman calendar nga atong gamiton karon na ay pito ka bulan nga train tayo 31 ka adlaw kung imo nang i-multiply makakuha ka og 217 to duha ka og 17 okay day na upat ka bulan nga nay 30 ka adlaw so mahimo siya isa ka gatos og 20 nakay 120 day na isa ka bulan juker kay ini isa ka bulan nga og pebrero Isayin mo 28, so isayin mo 29. Ikaduha ko noong nga bulan, pero ang sobra nga one-fourth, di rega idugang. Dili na na ako naisigutan, kaya dili na mo akong topic karong adlawa. Okay, so anyway, so but pa sa but nga ka ng Pebrero, na ana siya 28, so 1 4 fourth ka adlaw, or 20.25. Okay? So kung imo na siyang sumahon tanan, makakuha ka og 365 and one-fourth days. Tulo ka gatos, og 65, og one fourth sa adlaw. Okay? Karon, kung ang kung katong basihan nato ang sa kalendaryo sa lawang kagahom nga gibasi sa bulan nga naaray 354 days sa ato pa na ay sobra kung imo nang i-minus sa iyang pag sa gibasian ng 364 and 15, 365 and one fourth days. Kung imo na siyang i-minus na ay sobra nga 11 ka adlaw og 1/4. Okay? Na ay sobra nga 11 ka adlaw og 1/4 kada tuig. Okay, kada tuig. Kada tuig. Okay. So, kung kana siya muna atong kahimtang karong panahuna. Kung sa pagmugna sa atong labang kagam sa kalibutan ingon ani na ang kahimtang nga ang bulan motuyok sa kalibutan 29 ug nga sa adlaw unya ang kalibutan motuyok siya sa, sa adlaw to ka gatos ug 65 ug 1/4 ka adlaw mahitabo nga sa isa, isa ka tuig sa pagmugna niya sa kalibutan na ay nanubra nga kung si kaadla og one fourth og sa pag may nga pag ikaduha ka tuig na anay 22 og tunga kaadla nga sobra o pag abot sa isa ka tulo ka tuig na anay 33 og 3/4 okay unya kay isa ka tuyukan kay 29 raman og tunga mahitabo nga, nga naay bi adar na ay 13th month naglibog ko kung ako nawang napasabot sa inyo sa BDR okay kung wala pa kay kakalibo ko diri gamay kaya, pag na human sa English. By the way, kining B Adar, gikan na siya sa pulong nga Beth Adar. Ah, uh, ni? Sa Hebrewanon basta mo ingog first, second, ilang gamiton ang ilahang alpabeto. So ang first mitag una nga Samuel o ikaduha nga Samuel, ang ilang gamiton ana ko sa Hebrew is Aleph Shemuel o Beth Shemuel. Unya, ganahan ko aning presentasyon sa mga bata nga akong natunan sa Pilipinas nga angalan sa bulan sa Hebrew hanon nga pinulungan imingon din sila og kay unsa ni naa may sa muang simbahan diha sa Pilipinas ang mga bata pag Shabbat na ipahimo sila lang presentasyon din panalanginan din sila sa panalangin nga. mahimo ang mga lalaki mahimu untang sama ni Ibrahim ug ni Manashi uni ang mga babae mahimu untang sama ni Rachel ug ni Leah dayon isa sa ilang presentasyon nga nakakatun ko sa ila kiningalan sa bulan sa Hebrew ano nga tawag nila Aleph ni yun, ikaduhang bulan ako ning ipronounce og CEO kay ga pronounce man ko og dili vav okay so Abib Siu Siwan, Revi? Di ko ka siguro kung Revi ni o Revi si sige may pangita. Gagahapon kung wow ba ang gigamit diri or Beth. Pero wala may makita kalabanan ilang ginahatag is kining ay Tamos o ni kining Tamos kabalo na tangalan na siya sa Daiti. Kung wala pa ka si Tamos ngalan sa Daiti. Okay? So, So, Rivi, Ab, Ilol, Itanim, Bu, Kisliu, Tibet, Shibat, Adar. Okay. So, kay ang ikadusin nga bulan, ginaganlan man o adar o kung na ay 13th month, ilahan ang panganan o ikaduhang adar or second adar or beth adar. Okay, so ang permerong nga adar, alip adar, ang ikaduhang adar, beth adar. Okay, kaya na siya gitawag b adar. Okay, so, so, gikan sa pagmugna sa kalibutan na ay gitawag og b adar pag ikatulog ka tuig. Dayon kay 29 raman kaadlaw ang gikinahanglan sa isa ka bulan niya 33 naman og 3/4 na apaghapoy mabilin sa ikatulong nga tuig 4 and 1/4 days ug muunay idugang unya sa kung atong kung kung mo ni sitwasyon sa pagbugna sa kalibutan sa ikaapat ka bulan ikaapat ka tuig sa pagbugna sa kalibutan naa na sa ilain nga Unsi Kaadlaw o One Fourth, idugang itong upat o One Fourth na nabilin sa ikatulo katuig sa diyang na, na dark man galing ang kalibutan at itong ikas sa pagmugna sa lawang makagahom, mahimo na na o kinsi o tunga pag-abot sa ikaupat katuig ikan sa pagmugna sa kalibutan. O idugang na po na itong sobra na po sa ikalimanga tuig nga unsi ug one fourth mahitabo nga sa ikali makatuig gikan sa pagbugna sa kalibutan na ay sobra nga 26 ug 3 fourth na so pag ikaabot sa ika katuig, ka tuig dugang na sa taog unsi ug 1 fourth mahimo na nga sa ika katuig ka tuig na anay 38 kaadlaw nga sobra okay unya kung 38, magbiadar na sad kay na 29 raman o tunga ang isa kabulan. Mabinlanday na siya o siyam o tunga. 29 and 1 half minus 38 days. So, 29, 30. Walo o tunga. Mabinlan siya o walo o tunga. Okay, so, muna sa nai idugang niyo mo sa ikapitong adlaw niya. Mayroon kong nihunong na kudiri kay lisod kayo siya. Isangan, onsay na kalisod wa ko kabalog unsa natang tuiga karon gikan sa pagbugna sa kalibutan kung ganahan ka mo padayon ani harun masigurado nimo kung naa ba gyud biadar karong tuiga or kon wala ba padayon okay then share okay dayon isa so isa ka punto ingon ning mga libro sa apokrifa kung tinuod man ni kung dili nga daw, ang kalibutan daw sa una, ang gatuyok daw na siya sa adlaw, 364 days. Ra, ra, o but pa na ay kada tuig na ay 13th month, na ay nga bulan. Ngunit ang bulan daw, gatuyok lang siya sa, sa kalibutan, 28 days, 28 lang ka-adlaw. Kaya daw, grabe ra ka sa yun ila, sa, sa ilang panahon ang pag si ang pag pag determine ang pagsusi kung kano sa ang bagong tuig so nahisgutan na mo atong 2019 sa kumakaigsoon sa pagtuod diri by the way ang among sitwasyon diri kung magkapistahan uh, kaisa mi og kaon unya ang kining mga asawa sa mga elder sila ang magprepara og pagkaon so dili mi kinahanglan magprepara so kaon lang mi in, in ana, mi kapalangga dere dayon so naa taas nga panahon maghisgot his panahon sa among pagkaon nga, is, naka nakahilingkod ko kauban isa ka higayon kauban aning isa ka igsuon so sa pagtuo nga siya nga moabot ang panahon daw nga grabe na kalisod ang pagdetermine sa Kano sa ang kapistahan unya naisgutan po sa isa ka igsoon sa pagtuo nga dili daw siya muto aning uh, gipresenta sa science nga ang kalibutan daw billion years na kaingon siya uh, ni, ni sa nagbangi daw na sa siya sa isa po gipresenta sa science nga ang ato daw kalibutan anam-anam daw na siya kisug sa palayo sa adlaw unya ang ato po ang bulan ga anam pud na siya og palayo-palayo sa atong kalibutan ngayon yeah, may ka nga posible siguro kay lain pud nga presentasyon sa science ingon man sila nga ang kalibutan daw kainit. Yeah, ang ka mo init ug ang ang kalibutan pud ka init ug kay siguro siguro gapalayo ang kalibutan sa adlaw haron dili ta mga sunog. Unya yeah, siguro pud gapalayo ang bulan sa ato tungod kay grabe na kainit ang kalibutan so posible siguro kay atong ibutangin ana. So, balikan dito na ito na ito, kaya na wala nga punto nga. Akong mga pangutana sa itong labang, gahab ka aning hinaning? Lima na siya ka pangutana, kung ipangutana sa iya. Kanos ang mag-celebrar aning atuig 2021, Dayon, yun, uh, mag-biadar ba karong tuiga? Unsa ning biadar? Agong pinakalisod nga pangutana, nga nung na ay biadar, kada tuig ba, kada lain ba nga tuig, kada ikatulo ba ka tuig, then unsay connection ani sa atong atong tulumanon sa kapistahan nga nung gikinahanglan tunan. Okay? So, sa ako nang gihisgutan sa inyo ha, grabe kalisod, okay, na atas, gibiyaan tamo sa puntong katong ga, ga, kaanam o kalayo daw kalib, ang kalibutan yung science So, niya, ingon sa, sa libro sa Apokrypa, sa una daw, 364 lang. Unya, karon sa tuwa 365. So, marag, makita nato nga, kung maingon tag, 364 lang, makahuma na tuyok ang kalibutan sa Adlaw. ato sa pa, duol siya sa sa kalib sa Adlaw. Unya, karon kay 365 and one-fourth days naman, ato pa, layo na siya sa Adlaw. Okay. So, kung tinuod man galing na, masamot, lisod nato susihon ang biadar nganuman kan kay atong kinahanglan susihon kung kanus ani sugod og palayo ang ang kalibutan og pila ka ingon e man sad ang bulan og pila ka adlaw masamot lisod siya so karon tungod anaa ang kalisod mo na hinungdan nga ni hunong ko diri sa kaadlaw. og og nangitag og naabay ang pang solusyon ani tuod man isa kaadlaw, adlaw mo isa nako kapasalamatan sa labang ko iyang gihatag ni sa ang Leviticus kapitulo 23 bersikulo 4 wala ko si ng uh, kasulatan diri susihan na lang kasulatan ako nga sabtan diha kining pulong nga season nga kung atong sabton ang kining kapistahan kining kasaulugan nga iyang gusto na, nga iyang gusto nga atong tumanon, ato ning dapat silibrahon sa iyahang season, sa iyang kapanahunan. Unya, kung atong lantawon ang Hinesis Kapitulo 1, versikulo 14, makita niya nato diha, ngayon, ingon ang labang kagaw, maghimo o siya, o, o, hay, kahayag, o, atong lantawon, mo na siya ang adlaw o gang bulan, I ingon din siya diha nga maodo na mag-serve a sign and seasons o days and years. So, mo siya siya mahimong sign, mahimong atong season, atong kapanahunan, mahimong atong adlaw, kay bahinon man niya, kay kung mutuyok na ni atong adlaw, uh, ang atong kalibutan, kung mag-atubang -at atong lugar nga gipoy, nakatubang sa adlaw, mo na atong sa adlaw mo na atong adlaw unya kung makatalikod ta mo na atong gabi so mo nang isag mo serve but siyang ato ang day o mo serve siya sa atong tuig okay nagbasi ta, ang nagba, nagbasi ang atong tuig atong adlaw atong kapanahunan ug ang mga sign basi sa aning doha kakahayag kahayag nga gibutang sa kalangitan ang adlaw ug ang bulan okay so padayon ta okay so kung at kung diha gibasihan ang ato ang sign ug um, tungod ay ani paig na ko nga na ako na himo nga video wala nata ako na siya na hibuan himuan og nga version english ra ang ako na himo when should we celebrate new year dayon na aning uh, panahon na akong admitahon nga naisayop nga akong nahimo didto kay akong nalimtan nga kay dusiman ka bulan ang naa sa isa ka tuig ang isa ka season sa di pa komo padayon ako sa ning klarohon har masabtan ninyo nga kung mao ni modelo sa ato ang kalibutan ang kining tunga-tunga ani tawag na siya og equator ecuador okay ang kining ibabaw gitawag nag northern hemisphere di pasinsa di ko kabalo sa insakto kung amihan kung habagat ka ako lang na hitnom nga klaro is ang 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 east is sidlakan ang west is kasadpan kung habagatan kung amihanan palihug na lang kung susi okay dai gamiton paggamitan lang sa akong english ha kini northern hemisphere ni diri kini southern hemisphere na adeg tawag yung equatorial region okay okay So, ang kapanahunan or season sa kining naa sa equator nga area dili kaayo mo balhin kay ang ilahang panahon by the way paigna ko uh, nga ngano man kaha nga giingon man sa kasulatan nga ang sa ang kining duha ka lights ang ang adlaw ug ang bulan mantindot siguro gamitin ako ang sun kay ang ato manggong adlaw nga kining adlaw nga hatag sa tug kainit ug kahayag adlaw gihapon atong tawag ug atong lunes martes merkules adlaw gihapon atong tawag okay sa so paggamit ko ng word nga sun okay kining sun mao na siya ay atong gigikanan sa ato ang heat and light sa kahayag ug ka ka sa ni kainiton so kining naa sa Ecuador Dili kay mo balhin ilang kapanahunan kay halos pari-pariho man ang ilang panahon diin sila makaatubang sa adlaw og sa panahon nga mo sa, nakatalikod sila sa adlaw okay kay dili kay gabalhin ilang season pero kining na sa uh, tawag og Northern Hemisphere o Southern Hemisphere, sila kalabanan ka, ang kakapiktuhan. Nga naman, tungod kay mutuyok sa atong pagbiyahe sa kalibutan, muabot ang panahon nga na ay panahon nga gamay ra kay ilang panahon nga kining ma, mahayagan sila sa adlaw. O naapoy panahon nga grabe kataas ang ilang panahon din mahayagan sila sa adlaw. Okay? Kaya na sila gitawag og four seasons ug ako ang gamiton ang kanta nga naa ni of ka seasons. Ining winter, spring, summer or fall, okay? So maka-experience sila tungod na sa atong pagbiyahe sa kalibutan ug ang akong sayop ni ingon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 14 nga ay sign ihatag ang adlaw. Dayon seasons. Okay. Now, nalimta na ako nga kay naay dusi ka bulan sa isa ka tuig nga ang isa ka seasons na season na ay tulo ka bulan kay gabiyahe man ang atong kalibutan sa ato pa kada season mo spend mo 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 ah sa spend kung ba pa lugar ang atong igahin anak nga panahon abot siya kalabanan og tulo ka bulan. Tulo ka bulan sa winter, tulo ka bulan sa spring, pasensya di ko kabalong sa binisaya, tulo ka bulan sa summer, ting init, tulo ka bulan sa fall. Okay. Brug, ang winter, ting snow, ang spring, ting subang, ang fall, ting hulog sa mga dahon. Okay. Kanatla akong mapaprovide ka binisaya. Okay. So tulo-tulo na siya kabulan og adtong akong giingon nga sayop nako ang nahitabo ang sign gihimo na kong maoy season. Karon akong naanalisar nga dili mahitabo nga kining sign himuon nako mao na siya kining sign lugar diri kining sign diri pasensya nga mo ni siya winter kay tuluman ka bulan ang season sa so, winter tulupod ka bulan ang spring tulupod ka bulan ang summer tulupod ka bulan ang fall na sa akong presentasyon ingon ko nga kini maoy winter kini maoy summer kini maoy spring kini maoy fall mo na akong sayo pa itong video okay ug kaplanuhan na nako to siya i-delete kay kini nga kapistahan gisugo ta nga hinluan atong balay oni akong gituohan na kini atong lawas balay ni siya sa ruwak ako so mo ni pinakauna na hinloan so, tanan na mga say flash out delete erase labay sa basurahan okay okay para yon ta so unsa may maghimo o sa season nga naman nga nai four seasons ang southern hemisphere o northern hemisphere kay gabyahi ang atong kalibutan o sa iyang pagbiyahi unya na higayon nga kining northern hemisphere by the way isa kabutang pa Mo focus ta sa northern hemisphere kay kininga tulo manon gisugo man gihatag man sa atong labang makagahom pinaagi kang Moshi sa mga Israelita o ni ilang nasod it happen nga naswerte ko na ako diri sa United States kay states kay ang unsa ni ang Israel na sa northern hemisphere o ang United States na apod sa northern hemisphere so nakasaksi ko diri aning four seasons so dalagon ang labang magagahuman. ang oportunidad nga gihatag sa kuha. ah dayon unsa ni so focus ta sa northern hemisphere okay o ato lang hinumdoman ato sang kalimtan ang nor ang equatorial region nga na akong akong homeland nga Pilipinas kay dili siya giginhilan sa atong discussion karon unya ang kining southern hemisphere ato lang hinumduman nga opposite kung ga ga summer gating init kung ga uh, sa, una ta sa winter kay gamiton nato natong kanta kung ga winter ang northern hemisphere ga summer ang southern hemisphere ato nang matun sa pag ta unya kung ang northern hemisphere ga summer ang southern hemisphere ga winter okay so focus ta sa northern hemisphere okay dayon nganu no to nga ang adlaw siyaman ang hinungdan sa season og kahatag og sign inani so tulo ka bulan kada season tulo ka bulan unya kay singanong siyaman ang makahatag og sign og season kay kung mubuura ang panahon nga ma ma-expose og sa adlaw ang isa ka lugar mahitabo nga kay gamay ra man ang kainiton nga iyang madawat mutugnaw ang iyang temperatura iyang kapanahunan kaya maunang naa siya gitawag og cold season time sa panahon sa ting snow kay imbis mohulog ang ulan nga droplets sa tubig mahimo siyang mo-freeze og mahulog as snowflakes okay o kaya na siya, gitawag na siya nga kapanahunan season sa winter. Sa dili pa na mahitabo, na ihatag sa ato ang nga sign ang adlaw. O kana na akong gituuhan nga focus ta sa adlaw kay mauma na siyang panahon nga ma-expose ang isa ka lugar sa adlaw. Gitawag na siya o pinakamubo nga adlaw sa tibuok tuig kung moabot na gali na siya, sabto nato nga musuluday na ta sa season sa kapanahunan sa winter. O atong hinumduan nga na ay tulo ka bulan atong atong igahin e, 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 anang, anang, anang kapanahunan. So, pag musulod na makita na nato ang sign ni abot na ang pinaka mahibal ana nimo nga muuna siya ang pinaka shortest, -sure pinaka mubo nga adlaw sa adlaw pinakamubo nga panahon sa adlaw kay pagkasunod adlaw ana mo anam na sad og kataas ang adlaw okay so bali kung kung anang pinakamubo mo naara siya siyam ka oras og upat ka minuto ni mo salop ng adlaw pagkasunod adlaw ana mahimo na na siyang siyam ka oras og lima ka minuto so mahibal mo nga katung una-una nga adlaw nga siyam ka oras og upat ka minuto mo utoy pinakamubo nga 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 adlaw okay sa isa ka tuig okay pagkasunod ana kay palantawon man daw ta sad, sa duha man sila ka naghihatag, gihatag adlaw ug bulan lantawon na pud nato ang bulan unsa may sign ihatag sa tuwa sa bulan mao nang sliver mo gamay nga letter sa makita nato sa sa langit mukgawas na gali na siya timaan nga mauna na siya ang una nga bulan ana nga season o kay naa may tulo mo ihap ta ug, tulo 1 2 3 pag makaihap na tag ka bulan sa winter magdahom na sad mangita na pud ta sign sa adlaw kay buot pasabot ana ang kalibutan naa na ta dire sa atong biyahe o kay naa man ta dire sa atong biyahe na ata sa adlaw kaya makaexperyensya ta og isa ka senyales diin ang tibuok kalibutan anang panahuna na ay equal sama ang kataas sa ilang adlaw og sama pud ang gitasod sa ilang kagabhion nga matag dusi ka oras ang isa ka adlaw og dusi pud ka oras ang kagabhion okay dayon ihap na sa tag 1 to 3 una nga bulan, ikadho nga bulan, ikatulo nga bulan, nakaabot na sa itong biyahe diri. Makakita na po tag sinyalis. Unya, aning panahuna, kung naadre ang Northern Hemisphere, ana, lugar nga kahimtang, naadre ang adlaw sa ato pa, naka-expose ang Northern Hemisphere sa adlaw, kaya gara ang sinyalis nga itong makita ng ihatag sa adlaw at, sa adlaw at sa adlaw sa tuwaan ng panahuna ang pinakataas nga oras sa adlaw sa tibuok tuig. Ato nang ma-experience. Kung ma-experience na nato na siya, makabalutan nga musulod na dayon ang season, kapanahunan sa summer. Okay? Dayon. Okay. Kana siya ang Northern Hemisphere, expose siya sa adlaw. Kaya grabe kataas ang iyang panahon sa adlaw. Dayon, pag abot na sad nato diri diri na ta sa atong biyahe mo equal na pud ta mo mo linya na pud ta sa adlaw kaya mahanaa na sa ihatag sa ato ang sinyalis ang adlaw mo equal na pud balik ang kining ang kitas-on sa ato ang Kapanahon sa adlaw o panahon sa itong Pag mulagpas na gali na siya nga sinyalis, kabalutang musulod na ta sa kapanahonan sa season sa fall. Then, balik na punta sa winter. Okay? Balik na punta. Balik-balik. Round trip na biyahe. mo ingon kung uh, kining kalibutan. Wala ta nagpuyo. Diri. Nagsakay taani kay gabiyahe man siya. Okay? Kabiyahi ang kalibutan, kaya ingon kung nga nakasakay ta sa kalibutan. O mga pasahiro ta tanan diri. Mag okay? Traveler sa English. Okay. So, gabiyahi ta. Gabiyahi ta. Yeah, round trip nga Ang isa ka round trip, isa ka tuig, okay? Dayon, unsa may kalabutan ani sa atong uh, scriptural nga pag nga observances. So, kung nalimpan, kung wala na pa na ako sa inyo, ha? Kining biadar importante sa ato ang tulumanon sa kasuguan, kay kung naay be a sa isa katuig, ang sunod nga bulan sa ikadusi nga tuig, dili bago nga tuig, kung dili ikatresi nga tuig anang tuiga. Okay? Unya, sa akong nagkikaingon, ang kasaulugan sa Passover tum himuon sa permerong nga bulan sa unang nga tuig na kung naay biyadar, bot pasabot dili ta mo silibrar anang bulan pagkahuman sa ikadusi nga bulan kun mo isog taglahi nga isa ka bulan okay na unsa may nakatabang aning season diri nga masayon nato ang pag si pagsusi kung naay bay biyadar, kung wala bay biadar aning tuiga in okay so kay na ang uh, may sign gagihatag sa to sa adlaw nga man ang Leviticus 23 verse 4 Leviticus 23 kapitulo 4 nga atong silibrahon ang iyang kapistahan sa iyang season or sa iyang kapanahunan susihon nato unsay istorya sa kasulatan bahin aning mga kapanahunan aning season okay adto ta sa proverb review probere, ba ang tama kahinom sa ako kung proverbs sa English. Panultihon. Ay, salamat. Haliliya. So, panultihon, Kapitulo 20, Bersikulo 4, Tanawa paliwag siyang kasulatan, kaya wala akong binisaya. Diri, ingon diha nga ang tapulan daw, dili mag, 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 magplaw, magdaro mag sa iyahang uma sa panahon sa season sa cold, o niyang season sa cold, itong gituuhan nga winter na siya. So, di siya magdaro sa winter, kaya daw wala siya harbison sa panahon sa ting harvest. Kaya nga punto akong nasabot nga ang winter, dili panahon sa ting harvest, kung dili panahon, gitawag na siya sa agriculture o land prep land preparation. Una, daro dere, na, nahitabo nga ni tatak na sa akong utok kay sa dihang nakadungog ko ana pagpasa ko nga unsa magdaro sa winter nga ako gikan kasi ko sa Pilipinas grabe ka init kada adlaw diha sumrag imposible nga magdaro sa winter nga diri pag snow na talagsar ko gawas sa balay na ko sulod sa balay inom og o kining salabat kay tugno kayo magawas so nara ko kalabanan sa sulod ini ipadaro daw kuno ta sa winter pero dili noon ga na amang ko diri dili hinuuna tibok winter nga gas snow so naay panahon nga walay snow so ipadaro daw ka ipaandam ka sa imuhang uma sa winter haron ka maka harvest sa ting ting harvest so sa ato pa para sa ko kining winter dili mo ay panahon sa pagsilibar sa kapistahan kay aning kapistahan puhon akong i-discuss mo ning panahon nga magharvest ka og barley nga isa ka umar, karon imuhang ihala das waveship offering. Okay. So, AX na nato ang winter. Dayon, sa Deutronomio Banasia Kapitulo 16 Versikulo 13 gitawag ning kapistahan sa Sokoth, kapistahan sa mga payag o in-gathering sa tapag kay aning panahuna imong harbison yung tanan nga na sa imuhang um wala ka ibilin sa fall. Ano ah, ba akong fall na araw? Kaya, sunod an ang season is winter kung naa ka diri ni pasagdahan nimo imong harbi sunod so, dili nimo harveston an ang fall mahitabo nga sa winter dili na na nimo siya ma-harvest. kaya akong gituuhan na kining fall maunis siya ang season ang kapanahunan nga gitudlo sa atong labang pagahom nga diri nato si Librahon, ang kapistahan sa Sukot okay dayon kay kini siya librahon manato siya sa ikapito nga bulan unya ang ang unsa ni ang ang Passover o ganliben bread sa permero man nga bulan kung lang ni nimo ang gap na ay gap nga unom ka bulan kaya dili mahitabo nga kining summer mao ay panahon nga silibrahon ang Passover kay tuluraman ka bulan ilahang gap so x na pud nato ni ang winter ang summer so isa na lang ang nabilin spring kaya pa deklarahan ko paigna ko nga ang spring, ang season sa spring, ang kapanahonan sa spring, maoy panahon nga silibrahon nato ang Passover o ang Bread. Sumala sa giingon sa to, sa kasalatan nga silibrahon nato siya sa iyang season, sa iyang kapanahonan o kahong gituhan nga kining spring maoy kapanahonan sa pagsilibrar sa Passover. Okay? Parayon ta. Okay. So, karon ato naning dalon sa 2021 kumusta man sa 2021 kanus aman ang spring karon atong silibrahon ang Passover okay so ako sa ako nang gipresenta sa inyo na ay sign ang ihatag sa nga atong makita sa adlaw sumala sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 14 okay so unsa may sign nga ihatag sa atoa ah, ay ang spring kay diri man ka, ta magselebrar sa ato ang Passover mo equal ang katas sa adlaw o sa gabi. Eh. Okay sa so, ako nang sa sugod sa video, pagsulod na sa March, nang sigi na ihap, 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 kanusa ang sun sunrise, kanusa ang sunset, sunrise, sunset, pila ka oras sa isa ka kaadlaw. O, niabot ang panahon, gikapuya kung ba na pinangutan ako, unsay sunrise karon unsa na say sunset pag sunrise sunset na sad ug nahitabo nga ni padlong siya sa app Og, makita makitan pagyapon ni sa internet karon kung inyong i-research okay kabalo ko excited na mo nga i-declare na ko kanus sa ang uh, ang uh, uh, tawag na si Equilax. Okay. So, tadadeng! Adtong Adlawa. By the way, balik na sad ko ang equator maoy maka-experience sa ng Adlawa. og dusi ka ka oras sa isa ka adlaw og dusi ka oras sa gabi. Una dirisa sa amoa sa Illinois, Bolo Illinois atong At adlaw ang among sunrise alas 7 sa buntag o 58 seconds 58 ka segundo og nisalop ang among adlaw sa alas 7 o isa ka minuto so naay gap gamay kay medyo layo, -lay sa equator og duha ka segundo gi check up namo ang Jerusalem nakita na nga Jerusalem man ata ang tama, o haba yung sakto ana, uh, alas 5 o 40 city, kung naisakto akong pahinomduman sa buntag ilang sunrise o nanisalop ilang, adlaw ilang adlaw sa alas 5 o 48 sa gabi. Palihog kong check up kung nasayop manggalan kung makitaan pa ni sa internet karon O kanang adlaw ah, mao ang tadadang, March 16 March 16 16 ika-16 nga bulan sa kalendaryo sa Romano. Okay. Now, karon. Karon na. Unsa man March 14th nga new moon? New year be a dar. Okay. Haron ato ng masayran, balikan nato ang winter sa niaging tuig, check upon nato ang sinyalis nga gihatag sa ato sa adlaw nahitabo nga gi tagaan mi komando sa mong elder dere nga dili magluto sa adlang shabat so gikan panahon panahuna gapaning kamutan ako nga matanan na akong preparasyon di ko maabot og salop sa adlaw. Kaya pag moabot na gali ang winter kay kabalo man ko nang ng adlaw nga mubo ra kaayo ang adlaw unya dali ra kaayo mo sunset mga alas 4 pag sunset na dere alas 4:20 na nana sunset na dere. So ga kamutan ako nga ma-target na ko nga, ma na, kung nga dili pa mo sunset human ako sa akong chabat preparation. So nakabantay me sa akong bana nga ang pinakamubo nga sunset atong December 17th unya ang pinakamubo nga adlaw ang gisusi sa sa internet kagahapon nahitabo siya mo ani nga semana nahitabo siya gikan sa December 18 padulong sa December 23 naa na siya siyam ka oras og 4 ka minuto pag-abot sa December 24 nahimo na na siya og siyam ka oras og 5 ka minuto okay so sa pizza 15 sa December 2020 gisilibrar nato ang ikapulo nga bulan sa kalendaryo sa atong labang ka magitawag sa Hebrew og Tibet. Unya kung atong lang taon ang Tibet kay 15 months siya na hitabo, December 15, December 15, unya ang sign nga gihatag nga mosulod ta sa winter kay December 18 man siya. Padiklara ko nga wala nakasulod ang bulan sa Tibet sa winter. Okay? So unsa man ang permero nga bulan kay na may tuluk ka bulan sa kapanahunan season sa winter kanus aman ang unang nga bulan sa winter adtong 2020 or ani nga kalendaryo sa labang kagahon Tungod anak kay na nakasulod ang Tibet sa sign, ang pinakauna nga bulan sa winter is kadtong Shibat sa January 14, 2021 mo tay pinakauna nga bulan sa season kapanahunan sa winter. Sa ato pang ikaduhang nga bulan is kadtong bulan sa Adar nga gisilbra nato atong February 12. Nga sa ato pa kay niabot naman og 12 si ka bulan ang salaw ang ang kalendaryo sa lawang kagahom kadtong March 14 ikatulo nga bulan sa kapanhunan sa winter nga sa ato pa ika 13th month to siya sa kalendaryo sa atong labong kagahom kaya ani nga tuig padeklara hako, ako ako uh, kaya kay basig dili mo dili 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 imuha wala ni mag uyonan ako i submitar sa imuha kung imong i-reject totally fine kung imong dawaton then pareho ta kung, kung sa imuha lahi then it's okay okay so di lang ta mag-away kay para sa ko classmate ta dire parehong tuon, o isip nagtudlo sa pulo ka tuig kung magtutudlo ka o niya makita nimo nagiaway ang imuhang mga estudyante unsa imong batiyon so akong gituuhan nga itong labaw kagahom ay atong magtutudlo o kita mga estudyante kung mag-away ta muragdi Murag di siguro siya ganahan kung makita ang tanya nga mag -away. So, misi lang ta. Okay? So, muna ako ah. So, kung dili na mo yung so it's okay. Just smile. Okay? So, para sa kuha, ikatuluto siya nga bulan sa kapanahonan sa winter or season sa winter o na ikatrisi to siya nga bulan. Kaya, para sa kuha, ang at tumang March 16 ang nag-equal ang kining ang oras sa adlaw sa gabi. Umakit ani mo gikan sa 16 pagkasunod adlaw ana ang kata on sa adlaw na na nang 12 ka oras og tulo ka minuto din nahi mong 12 ka oras og lima kagahapon ata among gi-check up 12 ka oras og 11 na ka minuto ang oras sa adlaw. So, So, nilagpas na ta sa sinyales. So, tungod ana, ang umalabot, gikan, lugar, at tong gihatag ang sign, anang March 16, ang musulod ana nga new moon mo ay pinakauna nga new moon sa stawag og spring din si nato ang kapistahan sa Passover og akong ah, gituuhan nga kanang April 13th, mauna siya ay una nga bulan sa bagong tuig. Kaya, kung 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 gimong gituuhan nga mo celebra mo na ang new year ihap ka isip ang 13th one, one oh, ang 13 April 13 1, maabot ka nga ang ika si ana is naasa sa 26 inigsalop sa adlaw sa 26 mauna siya ang pagsilibra sa Passover sa gabi ana kung ang imuhang ang imong silibrasyon sa Passover sa 14 sa gabi Pero kung digto ka sa 15, then mahitabo nga sa digto na sa 20 city sa pagsalop sa adlaw o kung anang kung digto ka sa 14 magselebrar sa imong Passover sa ato pa pag pag tunga-tunga sa gabi sa 14 mauna siya ang pagpatay sa atong mga kinamagkulangan nga bata then pag uh, pagkabuntag ana anong pagkaadlaw na mo nang panahon sa pagpangayo na sa katong mga mga alahas nga silver o gold na ako'y igaplanuhan nga paambit sa inyo hang akong nakatunan ni sa gusto kong ipaambit po sa inyo akong nakatunan po sa uh, sa uban ka uban nga mga magtutuo kay na ako'y na natunan sa isa ka igsoon sa bagtong nga nindot kay sa tanan, nga akong gituhan kay ah, po gituhan nga ang historia mo balik na siya sa kaugalingon nga ingon siya nga kanang great exodus sa nga gihisgutan sa Jeremiah 23 man ata 31 nga mubalik ang pagbali mubalik ang nga muhawa na sad ang mga Israelita gikan sa sila na naulipon kita ang nagrepresenta anak karon isip saralita unya na uli punta sa tong mga sala unya mo abot ang panahon nga mo muhawak punta aning lugar mo biyahe na sa ta unya ingon siya nga ang ang, ang septa septua gent nga kapi sa sa Jeremiah na apa makitan ang pulong nga Passover for dili na daw makitan sa Masorites may nasiguro panahon nga kung tugutan sa law ko ako nang ma, mapaambit sa inyo so mo na siyang siya gina-enjoy ni niyang Passover kay excited siya nga mubalik na nga panahon ini nga panahon nga muhawa na sa Ehipto niya. So balik ta to sa akong gibiyaan nga kung mo ka sa 14 anang 20 city sa adlaw mo nang panahon nga mangayo tag alas ni apuhon kung balik na ni ang mahitabo. So mura pud siguro at lang ibutang inana nga naay rason nga sa 20 city ta mangayog mga alahas og mga sapato kay anang panahon na hayag so naabi statement diha nga giingon pahayag giingon nga ingon nga pangayoon sa imong magustuhan sa Ehiptohanon so kaya siguro na rason nga sa adlaw nato na, na mahitabo kay manudlo pa matag kana ihatag eh, na sa kuha, kay gusto ko na. so posible siguro ina na, pero ilhapong punto lagi kay namatay man ang labang ko sa alas stress kay hinumduman didto na sa gabi isa si oni mo hawak daw sila sa kaadlawon sa sa 20 city uh, sa 28 na dayon sa ato ang kalendaryo karon by April 28 sa 2021 ay handa sila manghawa ng kaadlawon nga gabi nit pa man daw kaya daw na sige wag og night paghapon so sa ako nang gikaingon ako nang isabmitar sa log mo sige tinuod ang butanga, mga butanga di na nato naawayan smile classmate ko mo, classmate ta kagatuon tatanan dere og haron ang atong log dili pud mo smile for labang ang labag sa atuwa siguro yan ang gipang bahin bahin ng mga botanga kaya na imuha gamay imuha gamay imuha kaya haron siguro atong kinahanglanon ang matag usa sa atuwa so daghan kayong salamat sa imong panahon uh, ang labang huwag ahong, mahimo unta, sumala sa imong kikinahanglan sa imong kinabuhi, o hangtod sa sunod higayon, daghang salamat.